Hi guys, ako na pud ni Ruby Provinciana. Welcome to my channel. Daghang bana guys, ngisi-ngisi, moro na sa ngisi-ngisi mo kuno ka. Diya guys, ang gadadag sako kay mga hoy mi, kay wa mi kahoy. Diya na salamat day kong Dijin Bors, isang para Junjun. mabunyagan ng bagong paluan ba? Gihimuan ni diyan among sundang og ngani na. Diya tara guys, uban ni mi mga hoy sa ibabaw. Tara magbunyag ta sa sundang bagong paluan. Mahal ang gas. Isa guys, gabas. Mas dali pa ng gabas. Nice man. Kaya natumba naman ni sa agi diri nga. Kay bawal mamutol og kahoy mga natumba ra mga ipanguha. Ug kana mga patay na. Kumbati Il Diponso. Kay duty na ra pud ka ugma. Guys, kay mapit di ko dari spawn guys sa mga manok sa among silingan among tan-awon. Itong mga paitlog niyang manok. Ang among silingan nga butan kadyo si Ati Daday. Ay, ang kamunggay di ay dani. Si kutas. Tasan kuno siya guys nga. Hangat di kutas. Gihangat ba hangat? Hangat kuno siya nga. Kaya na po ko mag-jogging na po ko ugma pa. Kaya na ka na ganyan tijan. Wala exercise. Kapit na mabot sa banukan guys. Tanaw na tag manok. Uy, danti, hawa diha, uy. Gaban-uban na magtanti. Isa na analibis mga manukan. Guys, kita mo sa mga manok na naghana na. Hi! Naka-lear-lear ang mga manok. Mani manok sa among silingan na kang Ati Daday na hello. Hi, hala daghana. Ha? Arang daghana jud. Ha? Sus, hala daghan ka adyo. Kumusta man mo mga nuknok? Nuknok. Kamusta nuknok? Yan, daghan ang nuknok. Maning mga manok-manok mani ni Ati Daday. Manis kanang sige mig kakaon na ning yang itlog. Diya buntag mo tuhap ay buntag ug hapon ra ni kuan kuhan niya no. Now. Buntag ug hapon na kuhan ni diya itlog. Dagko itlog. Na guys, dagko kadug itlog.
Sige, lagi mo pang itlog. Ha? Muna yung ganahan guys nga mamuhig mga manok. Hmm? Hi, bye-bye manok. Ngahoy rami ni hapit rami nimo dani. Uy, ni hapit rami nimo manok-nok diri. Uy, nga tubag man. Ni hapit rami nimo diri. Ha? Ay, ni hapit raman mi. Hi. Tuk tuk kik kik kik. Guys, naibisaya nga. Kapadas. Kami kapayas nga halati daday o hatag ni Kuya Junior ang kuan kapadas. Katilaw ko sa kapadas dari nga Bisaya. Okay, sa naghanap pa kadug sampalok. Sambag. Nangahugras atop na daghana. Dugay-dugay na pagkuha makangari dari sa babaw kay sa una magsigimig ngari sa ati daday. Sa naghana dig bungang sampalok. Mga niya nangahoy nga asa nagkapit-tapit. Amis ra ba din sampaluka? Hala, tamis jud. Pa! Dali pa kay mahuha tang sampalok pa. Itamis. Hmm? Tamis ka dun siya guys. Dalamin siya pang sigang. Adaghan bunga oy. Adaghan ka bunga jud. Dar daghan na. Nahug raman ni. Sayang nahug ra niya. Mo ni gihimong si pinya kuan? Tamarinda. Ini kasi tamarindo. Warang Lagi kadagko. kalamay lagi. Ha? Gasto kag kalamay. Naghanak ado. Kana dili pa man mas tamarindo kay ilaw pa man. Kalabagan pa. Kini sa baga, so nakaraan namin sing sa baga, ang kini siya aslong kini siya. Ah, So nagamay pa mi so sing panguha pa mi din eh. Pag ka na lang sa video oy. Balik ko dali. Is, mo ni nangahoy. Nga kakita man hinunog sambag. Daghan nagsambag din na babaw oh. Malami kaya sa himog tamarin. Sampalok, ha? Di, mahinog na ba? Na, daghan nga nangahug gali oh. Nangahug laman ang mga sampalok ang daghana. Tuan na sabit sa ka. Tuan. Halay niya. Para ni aga gamay ra ni. Pero sa una nga, daghana ko pero dagko dado na Pero patay na ni siya kanang hapit na mauga. Yung mga natumba. Ano pa kaya una ko dari sa ubos? Ulit nabi guys, tuag sa papasan. Guys, gamay lang gida kay arang ni sigara gagihanan. Gagihanan orang katagbangan. Ay, giguyod na gali. Gigujod na niya to Isud na pa kay kuan. Gaan ra bitaw na. Ay, Ginoo. Ginoo ko. Di ra ba mo lali, wala ba'y mapalit nga itlog, mapusanay mong itlog. Pag hinay kay mapusa na imong itlog, di na ma. Alis wala ba'y mapalit nga itlog nga. Ipuli na imong itlog mapusa na. Hala, ako lagi naligid. Diyan kong gibalikan kay naluis dyan na ho.
kay rag katagbangan diyang kuha naghang sako dari. Kung gibalikan. Tumata. Isura. Hinaiha kay ma. Guys. Kay duty na sa ugma guys. Ito na pong tanawon dito sa Will Shark Watching ug nabay gis. Uy ma, pusaag ko ana na. Itlog, itlog. O pusaag kapayas. Ang kinakakuha ko kapayas kakuan dito guys, kanang Bisaya. Pasaan. Lamok di mo lubot oh. Sunod lamok. Hala bastos gisus gus lamok. Oh. Ang baka nung lubot guys, sunod sa lamok, ang naghanam kong lamok. Bao siguro na yung lubot nga mag-umam ko naligo. Bastos ka. Wala siguro tumilo. Sige. Inuangan ko sa buwang ng bana. Jadi guys, hi. Di lalim jud mang ngahoy jud pero mo ni kinabuhing probinsya. Ngahoy man jud ta kay way ra na kasunglod. Yarang mahala pud ka duro nagkuan diya nagdaw day kog kuan guys. Oh. Sa palok. Diya magbukas pa ko sa ang buwad guys nga kay daegan na to. Ang buwad nga isda nga danggit og katong bangsi. Diyan na guys, na uga nagaheng danggit. Na uga kaadyo kay grabe inita. Liara na uga. Daghang kaadyo. Kani pud na uga na ni kay upat naman ni kaadlaw ni. Oh. Sabado, Domingo, Lunes tulo ka adlaw na ni guys. Oh. Wala na isa. Naghana. Diya lami kayo sa pagka kuan guys kay dan ni isu dari kay rong kay punan pa ni. Sundot kayo ang dagat Diyan dagay na pangin-hangin ko dari sa nay pwede ko mga namilit sa kuan nagilis ko kay arang init arang ka basa ang likod sa kuan diyan na human diri ko bukas sa gipang buwad nga isda diyan aga na siya hanasang iputos og jaryo yarong di sa makuan giputos sa jaryo gibutang nas plastic. Diyan salamat ninyong tanan guys. Ug amping tanan salamat kay ninyong tanan kay wa mo guys. Wa po ko dani ron sa hang task nga mag video or mag vlog bisan og wa ko mag kuan guys kanang mag vlog mao ron hang ipang buhat diri sa Cebu mangahoy mag garden diri sa dagat kanang bisan pag wa ko nag vlog guys mao dili hang mga trabaho magpakaon sa mga iro pagkaon sa mga manok unsa guys dito day mi sa mihapit day ko dito sa kuan tong mga manukan sa silingan dari nga buutan kaadyo nga tinghatag na mag-itlog. Salamat ka din ni Ati Daday nga nakasalba din sugod sa pagpandemic. Maling tabang namo guys. Pag-aan mig bugas. Pag-aan mig mga unsa mga grocery nga na. Salamat kaadyo. Ja muhatag pa din sa kwarta guys para ipangpalit namo pangbayad kuryente nga na. Salamat kita ija atong mga manukan. Salamat ka adto nidja. Salamat ninyong tanan. Salamat ninyong tanan di mo na tagsa-tagsa og mission asa kay baw na mo. Salamat ninyong tanan sa inyong pagtan-aw sa mga vlog. Ug amping tang tanan ug ampo ta nga mobalik na sa normal kay yun sila mobalik ni kulus normal ja. Ang bana day ugma mo duty to akong tan-aw ko dito guys ug insay nabay gis kay
Hindi ra mo ko mag-agi og buntag kay hinasan man. Ja. See you next vlog ugma guys.